Na ako karon dahil sa balay sa Quezon. So giubanan ako siya diri para maglimpyo. Pero wala pa ning sunod ra to siya og abot. Una-una na lang ko kay napaman siya gilakyan. So karon ako na lang ang mauna og limpyo. So salamat sa inyong pagtanaw sa akong channel, Nining Payat Vlog. So tanaw ko niya kay naugas ko ng limpyo. Limpyo ko diri sa ilang balay kay samtang wala siya. Kay piyok sa ako. So tayo lang mo guys ha. Kuman ako hugas ng bibigyan ako. Laman na. Hindi sila sa mga sa abang hugas yung anak. Kasi ako lang solo din. Yaw-yaw. Nakiluan na itong hilang mga kuwan ko. Dugay na wala siya nabalikan ba na yung mga ukok. Basan akong balik na. Guliyan pa na siya guliyan. Isod ang balay magyaan. Isod ang balay magyaan pag ano. Uy kayo, wala atiman. Guys, ang ref. Wala unod. Masudlan lang siya pag naani guys. Kaya pag wala tao diri. Pinapatay din naman ang kuryente o ang tubig. Ay masinog ka ng mapalit ang brand out. Unya. Mas maayo panungo na lang siya para wala'y madami. Marami lang kasi guys. Kalat pa kayo. Ang hinlo pa ngayon. Ako no, di ko may hutang pag makita gani ako makalat. Tapos, simbaw na ko yung mga dala, mga pinamalingke. Di ko may hutang kung dili na ko na siya ma-arrange dayon. Kinanglan, i-arrange pa ba ako bago ko maglingkod-lingkod, maglimpyo. Kinanglan, maglimpyo sa usap mo. Siting pretty kay. Oo niya. Dahil na kayo niya. Lingkod na lang ba? Silipon na lang. YouTube. YouTube slide. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe guys. Salamat kayo sa 100
kaya wala na ginagawa. Lang yung mga grocery items kahit sigurado kanang mga gamit sa balay kahit sabon, shampoo, sukal, mga tinapa, mga dilata, mga sa balay. Mawag na siya ang ado-ado na ginagamit sa mga tao. So, mawag din na ang pasok ng grocery kahit sari-sari store o mga grocery store, mawag din ang pasok. Pero kami mga snacks na mayroon na like or tinagyon, hinaya. Grabe ang imong effort. Kung malingki ka, kami mamalingki, may nagamotor, may akong manghod. Maujud ang nagadrive. Tapos ako ang naga-angkas. Dili mo po siya pwede makalapaw guys pag siya lang isa kay manervyos siya. Pag mulakaw na siya, daladala yun ko. Hasa siya wato. Ako tagabit-bit sa mga pinalingki at tumiyaw ka ng bagsakan, palitong mga gulay. Sa Lasya, shout out Lasya store. Baka naman. So, dito mi nagapalit og mantika o itlog kay nindot mo lang ilang product dito guys kay kanang pagkupyo namin tiba adlaw sila nagakuan og kanang mga item. Nagapang para dili mo na naka-stock na nila ang mga dali di kay mo. Nindot gani unta na siya kanang para sa Lasya ba. Pero ang pisto din ang nindot sa palengke yun. Palengke yun ang nindot ano. Kung sa mga subdivision o sa mga balay-balay lang ang mga kuwan. Dili lang, parang nagpamalitong ng 5 pesos sa mga ilang paliton guys. Asa man sila mamalitong kinilo. Nag-try na good me og kanang wholesale. Ang kanang baligya lang na mag-shete ang kilo sa asukal. Ay sa ni asin kay 6 pesos man ang palit. Patungan lang ito ng piso para paspas. Huwag din siya ning boom guys. Ang kanang wholesale. So mas maayo ka nang ginagamit sa balay na lang. Kay bahalag patungan ni mo 2, 3, anak. Okay na lang siya basta sigurado lang kung mamahalin. So kana guys, advice na ko sa inyo ha. Siguro kung kanang kuan, okay ang negosyo sa kanang mga baligya nga pang snack. Pagpatuloy lang na ninyo guys kay maabot ra nga time na muda ko nang ginayon ng halin. Pero kami naka-prove daghan na kayo negosyo mo di pa himo naka-barbecue na ni. Tapos nagluto na ng igsudan pero katong dati na nagaluto ng igsudan dito sa Niceville. Kusog din kayo dito sa Niceville ang panikitukan. So nagdugan dito 6 years ni nagaluto-luto igsudan dito. Tapos naami gamay na tindahan dito siya kanang ang pagod sa tindahan kay trapal raman ko siya Niceville siya kanang na wala din siya nahimo din nga tindahan din siya. Tabon-tabunan lang na trapal. Ang mura ra gud siya payagod gyud ang
balay sa kanang kuan ba, mga balay sa hayop ang iyang purma. Kaya tupatupan na siya kapal. So, perti na yung daghanang isudlan ng mga negosyo. Nag-testing po ni ukay-ukay. Online ukay-ukay, wala di ako ipatok. Sige ka ni mag-isip sa akong sister nga, sa kayo maayo mo. Sa kayo maayo nga negosyo nga kuan, ingon mo. Siguro magbuhi na lang siguro tagbaboy, manok, ana, dito sa bukid. Kay sigurado pa, di pag managko na, makahalin og 300, ana ba, yung baboy kay mahal na yung kilos baboy rin kayo. Sumindot yung pagbuhi o baboy karon kay ako kang mahalin. Pero kailangan lagi maimuha sa siyang utangan o karang tarong na kulungan, tapos imuha siyang pahiwa isip lang para dito kadulo ang iyang mga ugaw. Then okay lang man siya magbuyog baboy kay imuha na siya hinluan kada adlaw, pakaunon, natulo sa isa ka adlaw yan, na siya pakaunon ng baboy. Tapos, pamahal ng paana guys kanang sa iyahang kuan. Nagyang pagkaon kay first nga kanang gamay pa na siya, hinay pa na siya kaon pero the more nga nagadako siya, nagadaghan ang iyang ginakaon. O nangakalas po na siya no. Daghan man nag-ingon nga kada lagi nang magbaboy kay kuan lagi daw na kanang mura na daw kag nagkalkan siya kay gasto man pulo sa pagkaon. Ato imong ginapakaon mo, maupod to ang imong mga kuan. Mahalin, makaginansya lang daw kagamay. Mura lang daw kag nagkalkan siya pero okay na na siya guys basta kay kanang sigurado ba di pareha sa kanang snack kay kung dili siya mo mahalin o di siya makurot, madaot siya, di na siya mabalik o luto. So kaya kung di mahurot kauno na mo, so kung di ka bawi nalugi may nakakaon ni pero lugi ni mo nang karon una-una gyud mi kung sana po ang kuan mo okay na kay istorya ni ba sa igsoon na mas maayo na lang grocery kay di man na siya mapanpos. Tapos bahalag hinay basta ka nang sigurado. Bala siya hinay basta sigurado. So, ayan guys. So, babalik ako mamaya sa part 2 guys ha kay lubat na nga akong cellphone. So, nakoy part 2 niya. So, bye! Bye sa karon kay nakoy part 2 niya. Part 1 sa ni. Ana, si Nining Payat. Ning kat-kat na. Welcome to my vlog. Ning kat-kat. Taas yan guys. Oh. Ning kat-kat. Ay, namutulog. Namutulog malunggay. Oh. Grabe ang kamunggay diri. Guys, karting taas. Napusa na mo ligipot lang, karong lang ito. Maklaro, bisa ngit-ngit. Ngit-ngit.
Tikak. Takang kaglamok. Tuginay dia. Tingnan ko sa pikas ka. Dili ha, tinamay patimanan. Delikado tinamay patimanan. Asler ka siya oh. Oh. Labok ko di guys. Tumatkat na dito guys. Asa ka anay, babayin na ko ang kakak. Naghalag ko eh. Kaglamok. Palibot mani. Ay! Tumba sa kuan. So, asa naman mo? Hmm. Angak. Klaro ang kangit-ngit. Na, tara. Angak.